Ang Ginoong mingon, in hoc signo vinces, niining timaan, ikaw makadaog. Si San Pablo sa 1 Corinto 1:18, ang mensahe sa cross, mao ang gahom sa Dios. Matud pa ni Ginoong Hesus, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Mateo 6:24. Mga kitang mga sumusunod ni Kristo, andam ta kanunay nga mohangop sa mga kalasdanan sa kinabuhi aron sa atong pagbuhat sa kabubuton sa Dios Amahan, kay mao maray makasuod sa langit katong gabuhat sa kabubuton sa Amahan. Ato man mabasa sa Mateo 7:21.